Dili pagyapon luwas ang pagkaon sa mga kinason nga makuha sa kabaybayonan sa Tagbilaran City ug sa lungsod sa Dawi sa probinsya sa Bohol. Base sa Shellfish Bulletin No. 1 sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR nga gipitsahan og Enero 10, 2023, nagpabiling positibo sa red tide toxin ang mga kinason nga nakuha aning mga dapita. Delikado sa panglawas kung makakaon niini maong gidiliuna ang pagkuha ug pagbaligya sa bisan unsang matang sa shells. Gawas sa Tawis ug Tagbilaran City sa Bohol, nagpositibo sab sa red tide ang kabaybayunan sa Milagros, Masbate, kabaybayunan sa Panay, President Rojas ug Pilar sa lalawigan sa Capiz, Irong-Irong Bay ug San Pedro Bay sa Samar, Dimangkilias Bay sa Zamboanga del Sur ug Lianga Bay sa Surigao del Sur. Samtang gisiguro sa mga tindera og shells sa kamerkaduhan sa Tagbilaran City nga luwas ang ilang gibaligya nga kinason kay gikan kini sa ubang dapit nga dili apektado sa red tide.